istoryahan nato ang pagkigtagbo sa Ginoo. Adlaw-adlaw naman mi nagkigtagbo sa Ginoo. Matag higayon nga mosangpit ng Ginoo, di ba na pagkigtagbo sa Ginoo? No? Sugda nato sa pamaaging nga recall. I-recall nato ang kahulugan sa Kwaresma, nganong na ay Kwaresma, ang background sa Kwaresma, unya atong pamalandungan gamit ang sitwasyon sa atong panahon. Reflect og sa atong kaugalingon nga kinabuhi. Unya renew og kanang pagbag-o sa atong paghatag og bili, value sa Kwaresma o sa Semana Santa. Ang misteryo Paskal nga gisaulog sa tulo ka adlaw. Sa tong adlaw Huwebes Santo, Biyernes Santo, Sabado Santo, Sabado de Gloria, no? Dagi sa ulog Sabado de Gloria ato na sa gabi. Mao nay nakasentro o may kinauyukan sa atong pagsaulog sa Kwaresma og dili lang gani sa Kwaresma kundi maoy sentro og kinauyukan sa atong pagtuo. Way kahulugan atong pagtuo ug wa ng misteryo Paskal. Wa na nahitabo. Kay kung natawo ra si Jesus unya may nahitabo nga pagsakripisyo wa tanan, pura ra siya para nato nga normal ra na tao. Unya wa may bawi og kinsay amahan. No, wa na tag liki sa kawayan, gianak ni Maryang liki sa kawayan. Kay diha niya gipakita nganong mangyod nga nanaog siya og ngano mangyod nga gihukas niya ang iyang pagkahari. Ug wa gyud niya tagda ang iyang pagkaginoo. Diha nato makita sa misteryo Paskal. Mao na nahimong sentro sa atong pagtuong Kristiyano. So mao nang nganong nakaabot mang come up mong puggoani nga topic tungod kay next year gideklara man sa Santo Papa nga next year it's a Jubilee year. Kaya ang Jubilee year, ang normal, ordinaryo nga Jubilee year sa simbahan, every 25 years. So, ang ordinaryo, niagi, 1975. 1975, tapos 25 years, 2000. Tapos, pag sa 2000, 2025. Next year, unya ang tema, Pilgrims of Hope. Kanang paglawig, paglakaw nga malaumon. Apan sa paglakaw o paglawig nga malaumon, karong tuiga gideklara pod niya nga agig pagpreparar. Year of ato sa kisa method ditong answer. Year of prayer. So karon this year was declared last January by last Sunday of January, declared by Pope Francis as a year of prayer. Nga naman, tungod kay mag-unsa man pud nang atong paglaom niya, maglaom ta nga muabot ang akong gipangayo sa mga batanon. Muabot ang gipangayo dawan na ba ni siya? Dawan niya wa si kagingon dawan, wa mangani ka ngayo pangaliya sa Ginoo, wa po ka mangayog tabang sa Ginoo og dawan na masigiran tagingon mao na gyud ni base sa akong gusto unya day di mao kay wa dili na mo ay plano sa Ginoo magmandri o magpari day mo ana ba. So ingon ana year of prayer, pero gisulod nako dinhi nga isip part sa atong pagpamalandong o pagpalaom sa kahulugan sa Semana Santa, mao ang pakigtagbo sa Ginoo o pagkigtagbo sa Ginoo usa ka kahigayunan, kasinatian, panahon nga gihatag sa simbahan nga makigtagbo ta sa Ginoo o i-renew nato ang pagtagbo nato sa Ginoo kay daghan na kaayog panghitabo ang kalibutan nahitabo karon. Daghan na kaayo sa social media, murag mabungog na ka sa mga balita nga wa dinhi wa didto unya makaingon kag unsa man ni mga tawhana nabe di Ginoo uwa pag matabaan nila nabe Ginoo ani
Uha. No? Natuog ba ni sila nga may Ginoo? Uha. Kay mura magwa na Ginoo. No? Wa tuo na magbalita nga. Patay dinhi, patay didto, adik dinhi, adik didto, na libak dinhi, maritis dinhi, maritis didto. Ana unsa naman taan eh. Dapat ba saktong direksyon ng atong kinabuhi ning kalibutan, nagtaas ang mga palaliton, unsa naman taan eh. Asa naman ang atong sense of kuan ani? Ang mga bata, kabataan-unang kuno, wanay lahi na values ba? Asa naman sense of gratitude? Asa naman ang sense of solidarity pag tinabangay? Asa naman ang sensitivity sa mga naglisod? No? Ana. So, prayer help us to understand the message of God and help us to build our relationship with God, and prayer is one of the pillars of Lent season. Tulo man ka pillars. Unsa man? Bagsak. Fasting. Fasting. Abstinensya. Prayer. Fasting and abstinence. Kay pareho man na sila pagpugong sa pagkaon or pagdili. Fasting and abstinence. Prayer. O almsgiving. Almsgiving. Or works of charity. So, kining tulo. Pero, gumon man nato. Ibaw na taan ng mga fasting kay bisang pag-violent season ang mga tao ga-fasting naman ron na paiba na pader bisang pag-violent season ga-fasting na gyud mi pader kay aron maka-budget mi sa among bugas. Ang uban pod ga-fasting na pader kay taas na kay sugar. Ga-fasting bitaw ko. Sa una ako nagtudlod kung fasting karon pag-abot na sa parokya. Ano pader mag-fasting biya. Why fasting ron? Kay niabot si Kristo. Sila yung ba si Kristo nga dili magpasting basta naa siya. No, nagmisa ko sa chapel ba. Tagsara ko magamisa din kapilya. Nahala. Why fasting ron? Na imong sugar pader. Mao na diha. Ang ending ani na to, bahala na. Ang atong pahigmuta mugatan karon mao ang pag-build sa relationship nato sa Ginoo. Pagkanindot sa tong simbahan, no? Kitagaan tag kahigayonan nga isumpay nato balik ang relationship nato sa Ginoo. Pinaagi sa pagbag-o sa atong kinabuhi, pinaagi sa gitawag nato prayer, pagampo, sulod gipaning kamutan o gipanghinaot sa simbahan nga sulod sa 40 ka adlaw. Pader, taas na kayong 40 ka adlaw, pader. Lisod kayo buhaton. Lisod kayo buhaton. Ayun gundi mabuhat sa usa ka adlaw, nala, 2 ka adlaw. Di gihapon pader. Lugwayan. Usa ka buwan, di gihapon pader, nala 40 ka adlaw. Di gihapon pader. Asa naman tong lugar ani, no? Nangutan na ako sa parokyaano ba sa Islam. Na. Sige. Nangutan ako kinsa may nagampo ganiha buntag sayo. Kanag yung pagmata, pagbangon palang daan. Oy, uso ba ron? Inigbangon ni mo daan kay imong kapkapon ang cellphone. O di ba cellphone, kapkap ng cellphone. Iya, okay ra ugab sa cellphone og ang video pod no, bang Ginoo ana ba? Ano lang unta. Sus kay ning ugab kay una man tanaw nag-messenger. Nag-on kay bawo lagi ka bader maritis man kang dako. Kay bawo ko kay ning bakasyon ko ada ako igsoon eh. Manoy arang kahimantayon nako wa ni badlong ra kanako kay ngano karap-karap anang kangit-ngit pa na dito ang cellphone eh. No, basig flashlight ra niya nako mayon lang yung lamang ning Ginoo nga wa ko kabadlong piteng tapad ra nato. Ano? Isay, gingaw kay wa man kay business ng mga pre mo na yung business. Ako kay ang negosyo mang basig na ini kontak gabi nga nakatuog nako. Ano mo haw tan-awon na tanawar.
Nako, bisag pa panguro siya, oy. Kay aron sa intawon, pasalamat ka nga kuhit pa ka sa Ginoo, gigitik pa ng imong lapalapa niya ni bang na makamata ka. O, kaya basig sunod adlaw mapulan ang Ginoo gitik nimo na mura. Amo na. Usahay mahinumduman lang nato ang Ginoo. Kanang at the end of the day or at the end of the journey. Kana bitong batio na tag kapoy, ana pa ta makahinumdum og Ginoo. Or makahinumdum sa Ginoo, ni matar bagigay nato atubang sa Ginoo kay di ra bagid pasalamat, maglitanya ta sa atong panginahanglan, no? May ganhi kay dili isama nato ang Ginoo, isama pa nato ang Ginoo nga lingug-ngugan ba arang kadaghan sa mga litanya. Hibaw ibaya before na nato gipangayo. God knew it already. That's why God has given it. Gihatag na siya before nimo gipangayo kanang imong gilitanya sa tubangan sa Ginoo, patubat sa Ginoo. O basta kalitok, salamat Ginoo kinahuman ang adlaw. Salamat Ginoo kay na nakasurvive ra jud ko sa adlaw itong atong customer nga pati ang batasan. Ginoo ko. No, nakasurvive ko sa ako, nakatong ko sa pagkapasensyosa o pagkapasensyoso. Salamat Ginoo kay wa jud ko nakapangasaba sa akong anak. Kapirti kabadlong karong adlaw. Wa po ta kaingon ana. Kadaghanan. Salamat Ginoo. Salamat Ginoo kay nagkauli jud ko. Salamat Ginoo kay taliwas traffic. Kaabot gihapon ko sa tong oras. Yan abot ta di man ta kahinumdum man niya og mahinumdum tas Ginoo kay litanyahan mo dayon nato sa panginahanglan gihatag nas Ginoo, pero usahay kita nga gihatagan kay di man ta ganahan sa iyang gihatag, mao nang mangita pagyud ta. Usahay, ang atong gipangayo sa Ginoo, gihatag na, even before ta, nilitok. Pero, usahay, magsigi batag pangita o pangayo sa Ginoo, kaya ang gihatag sa Ginoo, dili sibo sa atong plano, dili sibo sa atong gusto, sibo man siyang gusto. Mo nang ang itong sige, wa pong gihatag sa Ginoo, di baglingin ang lain may gitagaan katunga na ngayo mo gitagaan ako nga nangayo. Wa man yung tagae kanus abay hatag sa Ginoo, gihatag na galing lang kay kining tao. Kining tao di matagbaw. So Kwaresma, atong balikan ang kahulugan sa Kwaresma, Semana Santa. Ang labing balaan nga mga adlaw sa tuig diha sa simbahan o lang sa atong simbahan. Persugda nato sa pangutana, nganong 40 man ka adlaw? Wasan mo ka pangutana? Nakapangutana mo ana. Nakapangutana mo ana, nganong 40 man sa adlaw? O Kwaresma, 40. Pero nganong 40 man nag-adlaw? Wa mo nakapangutana ana. Pangutana yung pari. Wala ba yung taga-isla ba dito? Wa masabi mangutana pa dito. Nakumao na. Kaya di sad mo mangutana, di sad mo kabaw. Unya, lain ra ba hinuon og mutubag usahay, kaya di nang taga-simbahan may mutubag. Inig pangutana. Inig tubag po nila, di mao. Unya, kitang wakahibaw, yango-yango ba ta? O bitaw, no? Bitaw, ing bitaw. Nasirag nadanang nabilin ang lawas Katoliko. Ang nada dito sa lain. No? Bitaw, no? Okay, sila bigi pangutana, sila maying tubag, nidir ba maong pagkatubag? Ngano pong 40, unsa man ka-significant, ang 40, numero 40, natong mga Kristiyano, natong mga Katoliko, natong mga nagtuo sa Ginoo, nagsunod kang Kristo. Nganong gihimo po ng 40? Hinumduman ninyo, si Moises niadto sa kabingawan, naglakaw-lakaw sa disyerto, kay minglayas beto siya. Di ba?
kay dito sa Ehipto, kay apil man sa dito gisagop biya sa hari sa Ehipto. Kung kita mo sa salidana o nasa madungog ni sa pagbasa. Nya inglahi sa kamingawan natagbuan niyang Ginoo, nahimamat niyang Ginoo, nagkita sila sa Ginoo encounter katong ang Ginoo dito sa nagbaga-baga nga sampinit, nya ang sampinit nagsiga pero wa ang sampinit masunog. Sudto sa 40 ka adlaw. Unsa may nas 40 ka adlaw niadto? Gikan sa kang Moises nga way alamag. Wa man sa kasabot kay ang iyang kasing-kasing murag maluoy siya sa mga Israelita nga gibihag sa Ehiptohanon, di sa kasabot kay Ehiptohanon man siya, kay nagtubo man siya, nagdako man siya sa panghuna-una og binuhatan sa mga Ehiptohanon, mga nagdaog-daog og mga tampalasan, mga bati og batasan. Unsay nahitabo didto sa ika-40 nga adlaw niya nga paglakaw-lakaw na transform siya. Meaning, the first meaning of 40 is transformation. Transformation. Nausab ang kinabuhi sa mga Israelita. 40 katuig nga paglakaw ngadto sa yutang isaad. Mao ang transition gikan sa kangit-ngit, gikan sa kaguol, gikan sa ilang nahiaguman nga kadaot. Gapos gidaog-daog sila pagkaway bili sa kinabuhi, ilang mga hilak ang mga nahiaguman la sa mga Ehiptohanon. Ni transfer sila sa yutang gisaad. So sa ilang paglakaw sa 40 ka tuig. Now, sa ato pa, second meaning sa 40 is the journey towards kabag-uhan, newness of life. Bitaw? Tapos, human sa 40, way labot si David, 42, si David o si Jesus, 40 ka generation, una miabot si Jesus. Sa ato pa, 40 ka generation nga sigig paabot, nangamatay na lamang sila. 40 ka generation, nagsigig paabot ang mga Israelita, kanus abag yun mo abot ning, wa pagid ba nila ma-recognize si Jesus? Kanus abagid mo abuting gisaad nga may monluwas ug maoy mutapos ning tanan pagdaog-daog damo, mutapos ning tanang kinabuhi nga way direksyon, kinabuhi nga way klaro, way paglaom, kangit-ngit, kahawang, kaguol, kagubot, nagsikig paabot. Sud sa 40 ka generation. Wa nang gyud kaabot ang uban nga mga katigwangan. Pag-abot ni Jesus ang amatay na sila. Sige pinaabot. Unya sa New Testament 40 ka adlaw si Jesus nga nakibatok kang Satanas. Victory. 40 victory. So kung mahibaw-an na sa mga, kung naa pa siguro numero 40 sa kalendaryo, niya ingon ana di ang meaning unsa kabalaan ang numerong 40, daghan siguro magpakasal. No? Mukuol siguro ang pare ang punsisok. Secret number yun ang 40. Kabantay mo, maubot mo 40. Di ba mausap ang inyong panglantaw sa kinabuhi? No? Mausap. Kanang wa mausap, tanang mo na maabot na gutsinta, mura ragyapog piling 16. Wa mausap. Di ba expected na abot sa 40 mo tungan ang pamati sa lawas. Di mo ingon kag ay inyo na hikapoy na ko ana, human na ko ana. Mayong bata usahay ka na maabot na ng mga inganang edad, mga 40s, pabito ng moingon ta sa panultihon sa mga karaan. Life begins at 40. Kay maunay tinuod nga kinubuhi kinaa diha ang saktong panglantaw human sa daghang kasinatian.
Matulid na. Kung pagani na matulid, huy, tulira na na. 40 na kakapin. No? Di ba? Mugawas ng pamati sa lawas na high blood na, nang gawas ng mga sugar. No? Ang uban ng mga nagbisyo, adi na kung bisyo kay gibawal na. Awan, nabago. No? Di ba? Mo na simbolo sa 40. Nganong gipili man sa simbahan ang 40? Kay sagrado na ang numero. Tayo-ina ninyo sa lasto. Di sa mo sugot ng Ginoo. Pildig hapon ka. Bitaw? Tao na. So, significant kaayo nga gihatag sa simbahan nato 40 ka adlaw. Amot lamang. Kung damatay nahimo sa atong 40 ka adlaw, hapit na mahuman. Basig na matapos lamang 40 ka adlaw. Pero pagtanaw nato, napakpak na ta si Kristo, nabanhaw na, nabag-o ng sinira ni Kristo, gipintala na, nindot ng kilay, na may pagkakilay, ay bro, si Maria may nagkayo. Ipangutan na, ikaw, unsa mo ka, nabanhaw ka, na maora. Na maora man na naghayawa, yun na utro, si Jesus rin na utro, ang imahe ni Kristo na utro, ikaw, diha, tama problema. Hinaot nga, sa pagsugod na ito, pagsulod sa Kwaresma, atong nasabdan ang pagsugod na ito sa gitawag na ito journey, paglawig ug paglakaw na ito, asa paingon, towards kabag-uhan, transformation, kausaban. Kausaban sa atong kinabuhi, kausaban sa atong relasyon sa matag-usa, kausaban sa atong pagtuo, o pagkamadaugo nato batok sa pagtintal sa yawa nato. Adlaw-adlaw matagitintal. O kana lang daan, pag-fasting, simple ra na, simple but terrible. Lisod pader. Nabisang pag mahalon ang bugas, lisod oy. Kana lang daan. Simple lang siya pero doon ay lawom nga meaning. No? Ang almsgiving, simple ra na siya. Ito lawom sa nagka-duot, lawom og duot sa tao nga atong gitagaan, og lawom og duot sa Ginoo. Kana bang hinaot nga ang atong pagsaulog sa Kwaresma, nasudlan nato ug nahimo nga usa ka paglawig nga magkigtagbo gyud ta sa Ginoo. Ang atong pagkikita sa Ginoo sa disyerto sa atong kinabuhi, hinaot nga nakasud ta, nakalakaw ta sud sa disyerto sa atong kinabuhi. Unsa man ang disyerto sa atong kinabuhi? Hinaot nga nisud ta sa atong mga kaugalingon nga batasan, kaugalingon nato nga kasinatian sa kagul-anan, kaugalingon nato ang kasinatian sa kagubot. Sama sa Israelita, suod sa 40 katuig naglakaw pa dong dito sa yutang gisaad, nagkabahin-bahin sila, nagkaaway-away na sila. Si Moises wanag nila nang gisig-away. Sus imo raming dalhon diri kuan dinhi sa disyerto unya aron lang gutmon. Nagisuwayan nilang Ginoo, gipauwanan sila og mana. Karon anhira nga po mamatay dinhi kaway tubig. Suko na complain sila sa Ginoo. Kaway tubig, nagitigbas ni Moises sungkod ang bato, aning gawas ang tubig. So pangutana, nga na bang nasudlan ba na nato sa atong kinabuhi? Ay, usahay kay di mong guta ganahan mo suod ana. Kinsa bay ganahan mo suod sa kasinatian nga kasakit? Kana bang hawang? Kana bang sudlan nato ang kasinatian sa kasinatian nato nga
gubot nga relasyon sa atong pamilya, sa atong silingan. Way ganahan mo suod yan nga ano man ang balikan man nga sakit-sakit ra na sa labad-labad ra na sa kasing-kasing, labad-labad ra na sa kinabuhi, stressful ra kayo. Way ganahan ni ana. You don't. Sudlan na nato, we are also following the path of Jesus carrying the cross. Kalisod ni ana, sudlan nako ang kasinatian nako nga naguba sa paggaguba nga relasyon sa akong igsuon tungod lang sa kabtangan. Nya pagsud mo didto, sus kay pakitaon rin ka sa Ginoo. Atwali tungod na sa garbo nimo. Naon ba ka sa Ginoo? Atwali tukod na sa inyong pagkahakog. Actually, tungod na sa iyong paggahi, tig-aog kasing-kasing. Mauna, mabito ng ipasok sa suod sa kwarisma ang kumpisal. Kaysa panahon nga musuod ka niya ng imong kasinatian, mo nang panahon nga makaamgot sa atong mga saha. Mo nang panahon nga makaamgot sa atong paggahugaw. Mo nang panahon nga makaamgot nga, sus, Ginoo ko og Dios ko. Nagpakamatay gyud ka sa akong sa adlaw-adlaw. Adlaw-adlaw man day ko nakasa. Adlaw-adlaw po ka naghalad sim ko galingong para nako aron po taong kumabuhi. No? Ana. Niya ngano man nga kinimang labing importanteng mga adlaw. Akong gisulti ganiha nga diri nakasentro ang atong pagtuo. Kay dinhi gipakita sa buhat pulong ug buhat. Gipadayag yun sa Ginoo ang iyang tuyo nganong mikanaog siya. No? Sulod sa Semana Santa, atong gisaulog ang misteryo Pascual ni Kristo, ang pagpasakit, ang pagkamatay ug pagkabanhaw. Mao ni nga nahimong gitawag natong mga mahal na adlaw. Sa Tagalog ani specific kayo, mga mahal na araw. Wa man tayo ingon nga mahal nga adlaw, mayroon tong mga balaang adlaw. Gitawag na to na nga mga adlaw. Wa man na to tawag mahal na adlaw ang Pasko. At tuloy, ibaw mo ng Pasko, kaniadto, kanang Pasko sa pagkatao, di man na importante sa mga Kristiyano kaniadto. Di na importante. Ang importante kini. Mao na importante. Ngano man? Kay dili man na maoy dili man na maoy sentro sa atong pagtuo. Ngan isa man nagsugod kana mga business people kaniadto nagsugod na gi-promote nila. Una dili na kaayo. Usay magtuo tanong ang December gyud mo the most awaited season, awaited month, awaited day 25. Kay ang Semana Santa dili na sa awaited day nga murag adto ta sa simbahan tanan, kun dili awaited season for vacation. Mao ba na ang atong pagtan-aw kadaghanan no sa Semana Santa? Dili na siya. No. Tungod sa iyang pag-antos, gibag-o niya ang pagtan-aw sa pag-antos. Kaya mo, tungod sa pag-antos ni Kristo, nabago ang atong pagtan-aw sa pag-antos. Sa una, maingon tag, dili ta ang pag-antos. Kay pag-antos is evil. Dautan ang pag-antos. Pero dihang makita nato ang pag-antos ni Kristo, maingon tag, di gyud pwede di ay nga makasinato itag glorious life kung way pag-antos. No? Niya ang pag-antos importante gyud agian kaysa pag-antos daghan gyud dag kasinatian nga makapabag-o sa atong pagkatao. Sa atong pag-antos
mulig-on gyud ang atong pagsalig sa Dios ug pagtuo. Mao nang may untag sa antos lang, okay lang, kapit lang. Sa una di man anong mag-antos man, no? Para sa kana mag-asawa. Pero ibalik ra ba na karon, mao na ra ba na roy trending, anong mag-antos man, buwag ditso, dagag istorya. Mao ba dayon no? Nahimo ng duwa-duwa ang kaminyoon o ang relasyon, no? Sa mag-asawa o mag-uyab. So, yan na. Pero sa kung tanaw na to, ang pag-antos si Kristo, may untag gamay ra ni sa giantos ni Kristo. Unya kinahang pag-antos. Pilay pads pungkol. Og na po kakahag ang maluwas purgatorio. Kaya nung sa una, nag-working man ko diya sa Mactan sa kumbento. So, nag-working na ko sa una, high school, so, abot magkakapoy niya ako, ang abrig simbahan, tapos ako pa man to usas kumbento na dako ba kay ng Mactan. Na ako pa to sa una, ulit man itong iabot ng usang kauban. Niya, buntag sa'yo, ablig simbahan, niya, mubalik ni kauto kay mo excuse pa kung naay misas patay, niya, wapa na di pa na ingon nang naong sa simbahan sa Mactan. Wapa na ispalto, wapa na tanaw, wapa na pintura. Karon, ingon na itong madre ka ng mga diiste. Ter, kamo na ako sa teroy, kay kapoy kay teroy. Madre, lung narabay migi pabuhat sa pari dong. Ay, kapoy na kay ter, kanang pwede pa lang. Dihato'y panahon nga na yun, kumuuli na ko ter, kidi na kaya dire. Maayo pag, bahala mangopras ko, bahala mamana ko dito sa amuang. Ay, manguma ko dito. Kay ako'y magbuot sa akong kinabuhi. Kay sa ingon ani nga dunay amo. Nga di ko kabalibad. Niya perting kapuya. Kapoy na kaiter. Nakamotivate na ko ni ingon tong madre. Gusto ka mong mag-eskwela. Uy, kinsa bay ganahan di ka mong eskwela aron mahawas na yung kalisod. Unya, di man na instant, di ba? Oo bitaw, dili man na instanter. Ana po ko. Unya, may kumpot siya. Pero kinahanglan gyud mo sakripisyo. Kinahanglan tang mo antos. Kay kung wa tay pag-antos, makabuotin na nato. Part man na sa atong pagkabot sa kadaugan sa kinabuhi. O mao bater, no sige mag-antos. Kapuya sa nung kinahanglan ta mag-antos. Unsa po ning kinabuhi unsa pong kinabuhi kinahanglan mag-antos? Ingon siya. Ay ingon niya. Huna-huna sa imong pag-antos nakat-on ka unsa ang realidad sa kinabuhi. Sa imong pag-antos nakat-on ka musalig sa Dios. Sa imong pag-antos nasabtan nimo ang mga tao nga dili gyud ay parehas og batasan. Mahimo kang open-minded. Sunod, mahimo kang mas musalig sa Dios, maampuon kanunay, mas mudangop sa Ginoo. Kanang imong pag-antos gamay ra na unya og makabuot na nimo ang kadaugan. Siguro una bitaw sad no? O makalampos ko, makalimot magani kung unsa na akong giagian. Antos. Adto ka dito kay ko ikay amo, di ka ganahan mo antos. Unsa may garanti nga mahimo kang duol sa Ginoo, labi na kay ikaw na magbuot sa imong kinabuhi. Di nakabaw kang maminaw sa mga tao. Gusto nimo nga ikaw ray amo sa imong kaglayong kinabuhi, di ka ganahan nga dunay mugiya nimo. Di ka ganahan nga mahimong lig-on ka pag-amo sa realidad nga numan muatras man ka kay nagkat-on man ka nga muatras ka.
nga di ka kabawong muatubang sa mga hagit sa kinabuhi. Nahimo man kang mahadlokon. Kay dinhi pa lang daan mo atras man ka. Ito, mabag-o ang atong pagtanaw. Ano yun sa? Tanawa si Kristo. Adlaw-adlaw na nagsakripisyo para nimo, para tagaan kag maayong ugmaon. Giunsa niya pagsakripisyo? Gihatagan kag mga tao nga anda mo tabang nimo. Yun sa pagsakripisyo, di siya makatugot. Kay di siya makatugot nga maalaot ka. Doon ay mga tao nga bisan pa og dili ka parinte, og dili ka igunsa, wa sila kailan nimo. Pero mo tabang nimo. Na sakripisyo na sa Ginoo. O dito, mabag-o ang atong pagtanaw sa sakripisyo, pag-antos. Kay kundi mabago atong pag-antos, ayoy. O sara kaligas, goodbye tanan. No? Kanang uban nga dili wala mabago ang pagtanaw sa pag-antos, mao nang uban nga dili ganahan mo dawat og krus. Mao na. Bitaw ka na instant tanan. O kita way dagan pag-antos. Asma punitan ni atong kalibutan, no? Instant na lang tanan. Tanawa ang mga tao karon nga uso ng gayong instant tanan, ready-made tanan, naatanan. No? Una. Asa man sila ron. Unsa may atong pamalandong ana, kinana ang kinabuhi. Gamay rang ligas, nayambag na dayon, hindi na mo gawas ang kwarto. Di man ang kalig-on ba. Ikaduha, tungod sa iyang pagkamatay, gibag-o niya ang atong pagtanaw sa kamatayon. Kani adto kahadlukan ng kamatayon. Hantog karon apay mahadlok kamatayon. Di ba gisud kamatayon, panukdok dito sa pilar ng binto. Ang utong katekista, isa katekista dai panuktok. Padre, isu na nang patay-patay padre nga wa man kanang misas patay. Ari manuktok. Angko ngano man nag-istorya ra man kog kahulugan sa kinabuhi. Di ba na lain kayo? Kawas ko nagwali ka na naipatay di misa, okay ra na masabtan, pero lain kayo na tiskananan. Mahadlok sa kamatayon. Ngano man, diha na nagsugod sa atong pagsabot nga ang kamatayon mao ang silot sa sala. Niingon si San Pablo sa iyang sulat ngadto sa Garuma, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Unya dito sa Genesis, imbis nga wa patoy kamatayon si Adan ug si Eva tungod sa ilang pagpakasala, na butangan o kamatayon ang tao. Sa ato pa, ang kamatayon kanunay dikit sa sala. Unya, kung maghisgot butag sala, asa man ta punita kung kita makasa. Labi nagdi ta magbasol sa tungsa. Impierno, Father. O, impierno. Makasa ko, maimpierno ko. Unya, ang bayad sa akong pagpagkasa, kay mamatay man ko, padong ko sa impierno. Maunang malisang ta. Maunang malisang ta. Pero pagkamatay ni Kristo, gibag-o niya ang kahulugan sa kamatayon. Giunsa niya pagbago ang kahulugan sa kamatayon, nahimo nga ang kamatayon mao ang atong pagkahimugso sa bag-ong kinabuhi. Niaging Domingo ang ebanghelyo kay unsa toy ebanghelyo niaging Domingo? Kalimot na sila. Ang utana gi ko niyo kay hapit mo ko makalimot. Unless the green of it,
Nga dili mahulog ang mahulog sir sa yuta mabuak niya mutubo og mamuhag daghan. No? Kinahanglan usa siyang mabuak, broken. Di ba ang liso mo ana man na? No? Kung dili na mo ana na may liso nga dili mabuak, maduha, pero ang iyang cover magisi ina nya mulupot tong saha, similya. Na dinhi gipa sabot na to nga ang kamatayon dili lang kamatayon nga nahimo ng ordinaryo ang kamatayon sa lawas, pero panahon ni Kristo dunay lain og lahong pangakahulugan sa kamatayon, mao ang pagkahimugso sa bag-ong kinabuhi nga kauban ang Ginoo. Walay lain nga pamaagi nato nga makauban ang Ginoo kundili mamatay kita. Unsa man pagkamatay? Mamatay kita sa atong tawhanon nga panghuna-huna, mamatay kita sa kalibutanon natong binuhatan, mamatay kita sa atong pagkahugaw, mamatay kita sa atong mga sala, mamatay kita sa atong mga kaguol o kasakit. Kauban nato ang Ginoo. Mahimo kitang malipayon, mahimo kitang malaumon, mahimo kitang madasigon, mahimo kitang ligon, mahimo kitang hinlo, mahimo kitang langitnon. Oh na. So, magpabilin ta usahay sa kamatayon, mahadlok sa kamatayon na wag yun tayo kabaguhan sa kinabuhi. No? Naami mga tao mahadlok mamatay, dili mamatay sa lawas, kundi mamatay gud sa kaugalingon. Magkinabuhi sa Ginoo. Nganong man ingon? Pader ingon ani namang gugo pader, lisod na kayo biyaan ang akong pagkamarites. Lisod na kayo biyaan ang akong pagkasaputon. Lisod na jud kayo biyaan, mahadlok mamatay sa pagkasaputon. Mahadlok mamatay sa garbusa. Mahadlok mamatay sa pagkabakakon o pagkakurap. Mahadlok mamatay sa sala. Di ba? No, na. Uy, okay ra mo. Okay ra mo. Nanda sundan ako ninyo. Sundin lang mag-uong makasunod. Pero masunod sa imong istorya. Ikatulo, tungod sa iyang pagkabanhaw, gibag-o niya ang atong pagtan-aw sa kinabuhi. Sa iyang pagkabanhaw, nahimong atong pagtan-aw sa kinabuhi nga dili lang kinabuhi nga dinhi sa kalibutan. Dili lang maorni atong kinabuhi, kundi duna pay kinabuhi sa umaabot ug duna pay kinabuhi nga nagpaabot. Duna pay kinabuhi ugma, duna pay kinabuhi sa sunod, duna pa tay paabuton, duna pa tay kinabuhi nga adtuon. Tungod sa iyang pagkabanhaw, but pasabot sa iyang pagkabanhaw, iyang gihatag nato ang bag-ong kahulugan nga nag-ingon nga ang kinabuhi dili lang kinabuhi sa kalibutan ug dili lang kinabuhi nga kinabuhing tawhanon, kun dili dunay kinabuhing espirituhanon ug dunay kinabuhing langitnon gawas pa nining kalibutan. Ug kanang atong kinabuhi karon, kanang atong mga kagul-anan sa iyang pagkabanhaw, gibag-o niya ang kahulugan sa kinabuhi, gihatag niya ang kahayag sa tanan, gitanggal niya ang kadena sa tanan nga naggapos nato sa kangit-ngit, gihimo niyang kahulugan, gihatag niyang kahulugan nga nag-ingon nga diliwa sa atong kagul-anan, doon na pa'y nagpaabot nga kalipay, ayaw kabalaka, basta maning kamot lang ta, muantos lang ta padung sa unahan. Doon na pa'y paglaom kung kita na stress na sa trabaho, stress na, kinakubanda, di na stress na, butag ka depress tungod sa eskwela, responsibilidad sa balay,
no, resto sa trabaho, customer, sa amo, o kung ikaw ang amo, sa katilingban, lang, ay kabalaka, pag-human ana, part ra na sa proseso. Mao na paggabanhaw. No, bago ang pagtanaw. Kung wa mo banhaw ang Ginoo, mao nang uban. Mao nang mabitaw ang atong kinahanglan bitong ipasinati sa matagusan nato nga dunay kabanhawan. Kay ang uban bitong nga di makasinati og kabanhawan, wa nila masinati ang tinuod nga kahulugan sa kinabuhi. Kutob ra sila sa pag-antos, ana dayon. Bantay mo? Pag-antos lang, ana ritso. Kay wa naman sila kay bao intahon. Nga na po'y uban nga insensitive intahon. No? Nga wa po sila magtanaw nga kining may igsuon, nga ingon aning giagian, nagkangit-ngit ng panglantaw. Kita, kasi instrumento ta nga ipasinati nga, brad, sis, dudong, daday, no? Manong naapay kabanhawan. I-remember si Kristo na banhaw. Wa diya matapos imong kinabuhi. Lili ra na mo ay kinabuhi. Kuan ra na siya. Mga tipik ra na, kabahin ra na sa proseso to sa unahan. Kaluwasan. Mao ni ang tinuod nga kahulugan sa kaluwasan nga giingon. Moingon tag kaluwasan sa kalag, kaluwasan sa umaabot nga kinabuhi human sa kalibutan. Ang kaluwasan sa sunod nagpaabot, apan ang kaluwasan sa umaabot nga atong gilantaw mahitabo og masinati nato bisan dinhi pa lang kita sa atong kinabuhi sa kalibutan. Asa man din na magsugod? Dinhi. Madana nato ngadto. Mao na dinhi tan-aw tang mao gid ni tuyo sa Ginoo. Mao gid ni ang kahulugan siyang pag-anhi. Kaluwasan. Kaluwasan. Tanggal tanan, hubo tanan. Gilubong, paglubong ni Kristo, ilubong tanan. Yato sa mga nangamatay, biyaan tong tanan. Ilubong, pag hinaot unta. Nga sa panahon nga kita mutambong sa Paschal Triduum, Huwebes Santo, Biyernes Santo, Sabado Santo, mao na ang atong masinati. Nga, inig Huwebes Santo, pag ingon sa Ginoo nga pagpresentar niya sa kaugalingon, siya diha sa Eucharistia nga dawato nato nga mupapas sa atong mga sala. Ang iyang pagbuwak-buwak sa iyang kaugalingon, iyang pagpikas-pikas sa iyang kaugalingon, pagtugyan sa iyang kaugalingon, paghalad sa iyang kaugalingon, mao ni iyang tuyo. Willing siya nga muhatag sa iyang kaugalingon diri nato. Makita na nato unya sa atong pagtanaw niya na kuyog sa iyang paglansang kaniya sa krus ug paglubong kaniya ang atong mga naamgo nga mga sala, kahugaw, mga binuhata nato, mga panghuna-huna nato, katong mga nangaguba nato ng mga relasyon sa matag usa, ang atong mga kagool maapil pud kalubong adto kay gida sa Ginoo. Pagdawat nato ngayon ng Ginoo iyang kuhaon mo nang ato sang dawaton kay aron makasud siya nato diya sa sakramento. Mo na sa Huwebes Santo og pagsud niya nato kupaglakaw niya kuyog pud na niya kuhaon ang unsa may nakagapos nato. Ilubong na didto niya pagkabanhaw niya na bag-o pud ta sa tong kinabuhi. Inig kabanhaw ba? Nindot ka tong ngisi ba inig Happy Easter? Di bang Happy Easter? Na, mura. Happy Easter. Niya inig Happy Easter. Di mo atubang gihapon. Happy Easter. Nag-aabot ang kilay. Na, mura.
Dunay duha ka importante nga dimension sa pagtan-aw nato sa kaluwasan. Personal o individual o kaugalingon o katilingban, social. Ang pagtan-aw nato sa kaluwasan nga sa atong kaugalingon, maluwas ta, kabanhawan atong kaugalingon. Nato gitawag nga social, katilingban. Kaya usay mabiyaan bitaw ni natong katilingban, kanabang ayong kag may untang nasinati gud nako ang kabanhawan, nasinati gud nako ang pagbago sa kinabuhi niya. Pagtan-aw lingi-lingi nimo, niyo ni mga tao nga nasinati nila ang kabanhawan, pero ang tao sa kaugalingon, sa katilingban, gubot. Gubot kayo. Ma-question po ta ni ana. Kanang duha ka dimension, kuyog na sila. Kuyog na sila. Unsa man ang atong pagtan-aw o ang hinungdan, unsa may atong tan-awon nga hinungdan, nganong usahay kita dili makasinati sa kabanhawan, sa katilingban. Dunay mga individual nga moingon nga tinuod nasinati ang kabanhawan, nasinati ang kabaguhan, nasinati ang kausaban. Pero sa katilingban, wala. Doon sa moingon nga katilingban na bag-o. Daghan na kayo. Para nang nadugay man ko to seminarios Manila. Balik na ko. Dugay man ko diri. Ako elementary hantod college. Ang nabag-o yun. Ang nagway in town nagway sa Cebu. Di na ako kuan. Pag-aton ako kulon, di na ako katuod. Ako rin ng baktas-baktason. Doon ragan na manig mga tindahan. Nindot kayo. Pero muta na po ka lingi-lingi po ko sa mga sadalan. Kita ni mo doon ay mga nangaykay sa basurahan. Kay kaon, mga itang pagkaon, mga limos. Ang adangan ko, nindot kayo, kay murabag daghang kog suruyan. Ako mismo ang daghang kog suruyan, sungod ko mga tindahan. Pagawas ako, muramang kog isagpa, magkita na, Ginoo ko. Tanaw to, ngano kang, usahay yun ana, no? Atong balikan. Usa sa mga hinungdan nga medyo namot yun sa puno nilang buhat na. Di ba ko kamaw mo PowerPoint? Nagpabuhat ako. So, usa sa mga hinungdan nga angay natong pamalandungan nga na murabag layo ta sa kabag-uhan, dili nato masinati ang kabanhawan, say kutubra tas kasakit, wa nang kita kaabot sa pagkamatay tungod sa sala. Yan man, tungod sa sala, people are separated from God. Kaya atong sala, ang Ginoo mahigugmaon, ang Ginoo masinabtanon, ang Ginoo mapailubon, ang Ginoo abli kanunay, andam kanunay modawat nato. Pero ang sala, usak ka buhat ug usak ka desisyon sa tao nga maoy makabuwag nato sa kinabuhi
ug landong sa gahom sa Ginoo. Mao na sala. Na yung mga definition din transgression of the law. Kanabang doon ay mga gilatid ang Ginoo nga mga buhato nato para musakto kay kinala masatag para go sa gobyerno nato dantay balaod sa sibil kay arong giyahan taon sa maayon sa dili transgression kana magyug bisag bawal buhaton nya maka-expect dayta nga mabago atong kinabuhi nga layo man ta sa grasya ingon ana no mo expect dayta nga masinati natong kabanhawan all unrighteousness kana mabinuhatan nato nga di maayo nga unsa may ma-expect nato ni ana mahimutang langit nun maduol ta sa Ginoo ni ana. Whatsoever is not of faith is sin. Kana bang mga buhat nga nahimulag na sa values nato, kana bang mga bertud sa atong pagtuo. Daghan karon sa modern nga panahon, daghan kaayo tag mga values nga wa na may subay sa atong pagtuo. Kay nga naman, palabihon na lang nato, what makes me happy? Even if it will not bring glory. As long as I am happy. Na, mo na, kung happy man ako nga manumbag, happiness man ako, why makapugong nako, anamura. Unang uban, this is what makes me happy. Any action through thought or failure to do God's will is sin. Kana bang failure nato nga masunod ang kabubuton sa Ginoo? Ano masad nga ma-failure man tang kabubuton sa Ginoo? Kay kuwang sa pagpaminaw niya. Asa man ta makapaminaw niya? Diha sa atong pagampo. Saon man sad nga inig moampo lagi ta? Kanaman doon na natay panginahanglan. Ugwa tay panginahanglan, happy gulaki ang kinabuhi. Namura nag-alkansiya ang Ginoo. Namurag bangko, namurag ATM. Nahurot na, balik na po na, lukuha na po dito grasya. Pag hurot sa grasya, balik na pod. Onya, og dugay ra marilisan og grasya, magratatata sa atong mga pangaliya nga murag mabungol na ang mabungog ng Ginoo. Litanya nga murag usa ka page nga mga pangayo. Ana. Mo na usahay. May diferensya nato. Dara ko'y namit akong kailang, miga na ko. Ngayon ko nga, kanang, Pader, basaylor man siguro may Pader, no? Ano man? Kanang, tagsara manggod. O amang kuku kasimba ni Aging Domingo. Akong miga, suod kayo nako. Ngawang, may Domingo. Tapos ako, naipangumpisal, kay kanang, usa man na tinuyo o wag ituyo insa kuan manggod kanang mamutana lagi ko nimo nakasaha na ba ko ato nga wa ko masimba nako kay unsa may nahitabo insa nag-reunion manggod mi murag nindot paminawon kay reunion god nya tagsar manggod mo uli ang akong bana unya mo nang wa man kasimba kay nagsuroy-suroy. Nagsuroy-suroy no. Nga urot na nga tibok Domingo nagsuroy-suroy nako. Wa gyud mo kakita og oras ang simba or giuna niyo ang simbahan. Sa nihangyo man gud akong bana. Tagsara bitaw kuno na permanent
permanente man ang simbahan, di man na mudagan. Ang Ginoo bitaw, ang Ginoo makasabot ra man na. Take for granted, gi-take for granted ang Ginoo. Nako, unya, wa mo kaybaw nga ganang inyong gisuroy-suroy, katong inyong gigasto, nag-outing mo tibok adlaw, gikan as Ginoo, ya wa gani mo nagpasalamat sa Ginoo nga mo ay naghatag niya na aron ma-enjoy ninyo. Timan ay kahorta na, ingna ko ba kag balik kas Ginoo, masiki glod-lod dito pangayo. Na lain ra ba ng atong sala, kay kitay nakasala, maapil ang tanan. Ako rin nakasala, pero akong silingan o kang katilingban, maangin tanan. Bantay mo, pilar to nakasa sa panahon ni Noe, pilar rin nakasala. Halos tanan, apil. Pilar atong gahay ugo ngagi atubang ni Noe. Pero tanan, nabanlas ang tibok kalibutan. May gani sila Noe, kinakapantalahingog sa Ginoo. Minaw. Manang uban, sila rin nakasa, pero apil ang mga inosente. Sus, kaluoy, no? Di bata makonsensya ni Ana, no? Kita rin nakasa, pero halos na mga kabataan, maapil. No? Malampurnas. Inig baos, inig sukli, baka nang inig, ang resulta na sa itong sana. Konsensya ta ni Ana. So, mangumpisal ko pa der. Usa may mong sugyot ako, mangumpisal. Kay tinuyo ana. Nga kanang wa day mang di gyud makasabot ang Ginoo ni adto. Di ba ang Ginoo masinabtanon, mahigugmaon? Ana siya. Ako sang giingnan, ang Ginoo masinabtanon og mahigugmaon. Pero imong gituyo nga dili ka nga musupak ka sa iya ug imong gituyo nga di ka magpasalamat niya, muuna niya unsa may mong expect ana. Di man ang Ginoo mo baos nimo, pero ang imong binuhatan dunay resulta. Sa bitaw ayaw pagpaabot nga mo resulta ang imong binuhatan. Na di man ang Ginoo baos nimo, di man ingon na ang Ginoo manimaos. Pero ang imong binuhatan dunay resulta kay cause and effect man ta. Pero ayaw pagpaabot nga mo resulta. So igsuon diha ni Kristo atong inumduman nga ang Ginoo makanunayon gyud siya sa iyang saad o kasabutan kang Abraham. Ang Ginoo dili na siya mupakya siyang saad, kanunay na siya naghatag sa grasya, kanunay na siya nagpresentar siyang kaugalingon. Usahay di lang yun nato masinati ang iyang gihatag, no? Tungod kay kita man ang kita ang problematic, dili ang Ginoo. Usay na hitabo, present time. Present time. Sa present time, ingunani nang ang paglantaw sa Ginoo. Luoy kayo ang Ginoo. Ako na maluoy. Ang Ginoo, di naman ang kaluoy nun kay gamhanan, pero murag ako ni maluoy sa Ginoo. Ginoo, only a part of life. Murabag, kabahin lang siya sa kinabuhi. Nakalimuta nga, hinaot nga, ang Ginoo dili lang siya part sa atong kinabuhi, kundili tibuok natong kinabuhi. Kay kung mahimo orang part sa atong kinabuhi, mo na nang does not constitute the whole or total life, mo na nang murarag ang Ginoo option ra. Kung wa nay lain adto tas Ginoo. Pero kung kaning pikas hamtang mas gamhanan pa para nato og makahatag natog kalipay og makatagbaw nato arita, pero mawagtang na balik tas Ginoo option ra ang Ginoo ug wa nay lain. Kaluoy sa Ginoo wa nay lain, no? Ikaw kita gani malain man taghimurat ang option, no? Malain ta bisag di ta ma-option o bisag malabyan ra tas taong importante nato. No, sa mo tong kog taw-taw diri.
Ana. Ang Ginoo pero option ra. Daot ta ng option ra. May di, may o. May naa, may gwa. Has no authority under the saya. Mauna nakaroon ng pagtagad sa Ginoo. Under the saya. Unsa man ang under the saya? Kana bang parehanas pupil? Kana bang kita may magbuot unsay buhaton sa Ginoo? Kabantay mo na ipag-ampo, Ginoo. Sa December lang Ginoo. Okay, December man ako sa kinahanglanon. Ginoo, buot man tas Ginoo kano sa ihatag. Ginoo ka na lang Ginoo. Ayaw lang na Ginoo kidi ra ba ko gusto. Ay ka na lang tawhana Ginoo kay ganahan gyud ko ana. Ay lang say kay kaaway man gud me. Ang Ginoo nang kibaw nang Ginoo si mayon sa di kita tutuluan no si mayon sa di. Tudluan ang Ginoo. Unsay sakto unsay di. Anang ngano dinhi Ginoo ngano dinhi sa kunin mo gipada Ginoo dinhi mo kunin mo gibutang amo maning grupuha ang nabutangan pwede mamili Ginoo kay bawo ang Ginoo 1 million lang Ginoo kay nabay ko mo dagpabay ako mo na personal assistant tanong ba sa Ginoo mga personal assistant kana bang maoy tigplastar sa atong kinabuhi nga muragwa na tay buhaton mao nang uban mao na ma-take for granted ang Ginoo ang presensya sa Ginoo sa atong kinabuhi nang uban ba ingon bang bahala na ang Ginoo may mag-igo na gamhanan bito maghamanan man ang Ginoo iyan na tanan sakto na, wa na yung problema. Ang problema ni ana, wa na kay buhaton tungod kay o wa na kay kooperasyon sa Ginoo, wa na kay responsibilidad sa imong kagalingon nga binuhatan imong pulong ug imong panghuna-huna, wa na kay responsibilidad tungod kay gihatag na nimong tanan responsibilidad sa Ginoo na unsa man kuhaon na lang kas kalibutan kay wa naman kay buhaton. No? Ready naman day ka didto. Mao na. Pigibang kana batong ginawa ko ganiha alkansiya or ATM machine. ATM machine, automatic teller machine. Muna niya, mangutan na ta. Sa panahon karon, where is God? Asa man ang Ginoo? Pangutan naunsa man itong gibuhat na ang Ginoo. Asa man ang Ginoo sa kinabuhi? Napabay Ginoo ron sa mga kagubot sa gira. Naggabahin-bahin ang mga tao, Pilipino naggabahin-bahin. Napabay Ginoo sa mga depression dinhi, wag tuo. Sus. Napang Ginoo, asa man ang Ginoo? Oy, balik ta dinhi. Balik ta dinhi. Mo na. Sa lunop sa kalisod kakabos, no? Asa man ang Ginoo? Katiling banon nga kasinatian kung masiparit sa Ginoo. Epekto man is mga sala. Epekto na sa mga sala. Karon, technology and money versus God. Nga naman, katong yangi kita ko mga documentary, pangusbo na ang mga nao, ang mga hayop. Gipangusab, dito na yung mga baka nga, mga muscles, mura mo itong mga hook. Si hook, sa lida, ang baka dagko nakigbukton nga mga braso nga masus para kuno to gituyo to kay aron ning ihaw ba puro sa unod way tambok indiksyonan niya gipasanay na may mga anak gi-cultivate to aron daghay anak nga aron ang produkto adto mga bakar gito silang tanan
nga wa nay tambok, puros lang unod. No? Sus pastilan. Honor, prestige, self-kaugalingon ang nagpasulabi. Unya, kanang rabang technology and money, maura ba gyud ni ang nagfeed o nagpakaon sa atong garbo, sa atong kaugalingon. Mao gyud na technology and money. Kana bitaw nga sa atong cellphone, di bitaw ta mabuhi so sa kanlaw, og di na to magunitan ang cellphone, kadi ta makakitag Facebook. Oh. Bisa lang di ta mo post, pero mo tan-aw tas mga vlog. Pader kay bawo mo ka apil ka tan-aw pader. Oh, mili ra mo na labian. Labi ingon. Napo kay kauban nga kung kaila. Nagpost man siya, nagpost siya sa Facebook. Unya, ay, mura ko to katawanan, nilabay ra man sa Facebook. Ang among mga kauban, mga classmate, nag-heart-heart, ano ba nag-heart-heart niya? Ako kay Wakman. Gilabyan naman ang pagbalik na ko, basa na umalik, mura ko sa gumalingaw, ako rang like ra. Ang uban nag-heart, gi-screenshot niya, gisend na ko. Sa tanan na ko ng mga kaila, friends sa Facebook, kanira ba, mayor ba ning tao? Niya, kanang, ikaw ro gyud nag-like, ikaw ro gyud nalahi, ang tanan nag-heart, grabe gyud ka, no? Nako, lak, imo dito gikasakit. Definition, damo no definition sa imong kaugalingon. Ako, yun sa kanang ikaw ra wa jud ka iko gana ikaw rin nalahi sa tanan natong kaila tuom gana gilaing ra to nako kay respeto to nimo niya di man ko mo interest nako kay mubasa ma akong basahon katuman tong mga gospel of the day tan-aw ko sa mga homilies mga obispo mo tong tanawon basa may na lang na kay usus nako Ginoo ko mao na ni definition sa atong friendship ani di ay nga mo heart ko sa imong post naunsa naman ning kalibutan oy na pa ni ubang vlogger na ako igagaw vlogger sa taga mo bata pa niya kuan man siya gining gipromote niya kay naman say kanabang kining para kuno mag live selling siya dapat mudagan ang usa ang iyang followers sige mo sa kangyo nako nga akong i-share nako uy di ko siya na i-share nako katuro mga Bible quotes mga unsa na diha di ko ana nga nang mapila-pilon mo kuno paningkamot maging kuno na diha ug pila-pila na niyon sa wadto guys suporta mura man kag dili igagaw mura man kag kuan ana siya. Uy, Ginoo ko, dihan natin atong definitions pag igagaw aning di lang itong promote ng imong Facebook. Muna. No? Ano man technology, money, is God. Example sa versus God. Mag-alindasay ta sa atong kong responsibilidad sa simbahan o sa gawas. Dili sa simbahan. Basta sa simbahan na gani, kalihukan o responsibilidad, iyahay lang pang ok-ok. Wa may sweldo. Mo na. Mabitaw, Father. Dito sa Haumurukya, nag-eleksyon may ba? Mga youth. Eleksyon mga youth na awaginan. Ay, salamat daghan kaayo mo. Puno, simbahan, puno. Diya mga assembly sila diya po yung eleksyon sa kuan PYCC. Tapos yung ko nga base na mo i-expect dili suod simbahan, di ra ba ni para sa SK. Ngatawa sila. Ikaw kung nangatawa mo sila nga murag padong na ingon ana among huna-huna, Father. Bangayo nang tamig pamliti, may na magkuan tanan. Nako ang si
wa man ko nag-ingon nga ang iyong time hurot gyud simbahan. Pero kanaro bang akong gipangita ang atong response sa tawag sa Ginoo nga mga lagad mo sa iyong pagkabatan-on. Isip batan-on sa inyong isig kabatan-on, no? Kay kamo man ang sa karong nga generation, kamo man ang future o kamo man ang haligi sa simbahan. Kay kani mga nangalagas, kami mga lagas mila dito. Kano ba kami mga nga tag-as ng edad, padong mami dito south. So kamo man isa di na mi kasabot unsa ning pamagi sa simbahan, mga termino simbahan. So sayin ako, money is God gyud tani. Wow, gingon. Money versus God gyud tani. Ang kahimtang karon. Ang kahimtang karon. Business. Ang mga huna-huna. Focus na tas business. Nantay na mga less og mga nes. Mga is useless. No? Mga useless nga mga butang. Maunay gipalabi. Marites. Gibutang lang to double S. Marites. Faithless, peaceless, sleepless. Mao na nang kahimtang ron. No? Effortless. Effortless. Ang gilalis na yung mga estudyante o mga maestra. Ano? Mga estudyante ko no, puro na pasayon. Nakuband. Kay minor na ko, education, magyudunta. Education, teacher, o ganda na ko. Kung may ragyod, wako na teacher. Kaya kung na teacher pa ko, sigiran ko katulpo. Ang giinan ng mga estudyante dihang nag-Holy Spirit Mass. Dreamless, wa na'y pangandoy. Wa na'y panguna ko, thoughtless, hopeless, depressed, stress. So, mauna ni mga pagbati, mauna ni kasinatian karon. Resulta na sa atong pagkahimuwag sa grasya, pagkahimuwag sa Ginoo. Unsa may mong i-expect kung mahimuwag ta sa Ginoo? Happiness. Muna. Unsa may mong ma-expect og mawatas direksyon? Unsa may imong ma-expect og watas landong sa panglantaw sa Ginoo? Watas kamot sa Ginoo, wa ta magunit sa Ginoo. Unsa may ma-expect og dili man number 1 ang Ginoo? Sa mga unsa may mahitabo sa imong kinabuhi. Abang apil mo ng business diya, Father. Abang pasabot sa business kadaghang karon kanang business diya ako lang nang explain ron kanabang kadaghanan karon di na yug ka makapamalihog og way sohol. Mao na kahimtang ron. Ay mga batan-on kadaghanan dili pedaghan pero dili tanan na dili mudugong ra na sila, dili mo sugoon og way ihatag or di palitan og cellphone o unsa ba. Napayuban silingan mangayo lang kagamay palita namura di na kita kapangayo di na kita kapamalihog. Business ng tanan. Pamalandong no, sa atong ako mo kung dadon sa kapag pamalandong pangutana sa inyong sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Kumusta naman ang akong relasyon sa Ginoo karon? Sa suod sa Kwaresma, sa akong paglakaw padung adto sa kabanhawan. Ako bang nabisita? Kumusta naman? Kumusta naman ka? Unsa ang mga butang nga nakapahilayo o nakapaduol kanako ngadto kaniya? No?
Again, kumusta naman ang akong relasyon sa Ginoo karon? Unsa ang mga butang nga nakapahilayo o nakapaduol kanako ngadto kaniya? Doon na yung sa kapari nag-ingon, pit na ta matapos. Doon na yung sa kapari nga nag-ingon, nganong ang Kristiyano, kung ang sa Kristiyano, ang simbolo sa Kristiyano sa gugma is cross. Dili man heart. Nagkakauna-una pa sa muana, kapamalan no sa muana. Kasi karon naman itong may yung simbolo sa gugma kay heart no, heart na gugma nga nahonlak nga broken heart. Pero kung atong tanaw na atong pagka-Kristiyano, dili man heart ang symbol. It's cross. Why? Because it was in the cross, on the cross, nga na-define na to ang tinuod nga gugma. No? Yung si Saint John sa iyang letter, first letter of John, migon siya, muburo man na kayo, 2 pages ra na sa Biblia. Nasuwat nila. First letter of John, migon siya, for what is God? For who is God? What is God? God is love. That's why cross is the symbol of love. Dili day heart. Kaya hindi man nagikan ng heart pa der. Dito rin na sa mga tanan ng mga batanon, mga heart. Dito rin na nila. Pero, that's why, muingon ta sa atong kaugalingon, mga Kristiyano, if that love doesn't know how to sacrifice, that love doesn't know o kanabang wa kay makita nga pag-antos, that is not Christian love, and that is not love from God. Nganong nasuod man ta sa krus, dinhi musud ang atong pagtan-aw sa Ginoo nga bisan siya hari sa tibuok kalibutan, hari nga minggunit sa kalibutan, masasanto ninyo, gihukas niya ang iyang pagkahari, wa niya tagda ang iyang paggagamhanan nga bisan pa siya dagmalan, bisan pa siya glatoson, luwaan, bugal-bugalan, bisan pa siya isalikway sa mga tao sa kalibutan, wa niya bali-baliha tungod ug alang sa iyang tuyo nga ang atong kita pagkatao, ang atong kinabuhi mahibalik ngadto sa landong sa grasya sa Ginoo ug mahibalik sa iyang kiliran. Mauna ang iyang tuyo kay dili siya gusto nga maalaot kita. Adlaw-adlaw nag-enjoy ta sa gasa sa kinabuhi, bunga sa iyang pagsakripisyo, bunga sa iyang gugma. Kung adlaw-adlaw ta nagdaot sa atong kinabuhi, adlaw-adlaw ta nadaot sa katilingban, ato sa hinumduman,
adlaw-adlaw sabta gipakitaan sa iyang dakong gugma nga willing muhatag siyang kaugalingon bisan pag-usahay dili nato paminaon og bisan pag-usahay dili nato siya dawaton. God speaks to us pinaagi sa mga panghitabo sa atong palibot, pinaagi sa mga tao sa atong palibot. Usahay, bisan pag di taganahan nila, bias ta nila, reject ta nila, bungol ta, butab, magpakabuta bungol ta sa panghitabo sa palibot, padayon ang Ginoo. Nagmaymay nato, padayon ang Ginoo, nagkabig nato. The cross. Munang panahon, sa panahon nga murag ubos kay atong gibati, panahon nga bugat kaayo ang atong pagbati, sa panahon nga murag do na tagi kaaway, sa panahon nga nakasata, sa panahon nga nagmalisuron ta, tanaw sa cross. Tanaw sa cross. Naa ang grasya sa cross. Relationship with God is restored. Arita sa Santos nga misa, isip handuman na nato og atong pagtanaw o pagpamalandong sa paghalad sa Ginoo sa iyang kaugalingon. Diha sa Santos nga misa, living sign. Diha sa Santos nga misa, matag higayon nga mutambong ta sa Santos nga misa, mao ka nang higayon nga ang Ginoo mipakita nato, mipadayag nato sa iyang dakong gugma. Nagtanaw man tag cross. Tanaw tag cross. Pero kanang cross nahimong adlaw-adlaw o nahimong aksyon sa Ginoo, matagigayon sa atong kinabuhi. Matag oras muna aksyon sa Ginoo, kanang atong pagtambong, kanang atong santos nga misa. Ngano man tungod sa santos nga misa, ang duguon nga iyang gipakita sa cross, pagpalansang sa cross, nga paghatag siyang kaugalingon, mao ang iyang duguon nga paghalad sa iyang kaugalingon, isip usa ka karnero nga kung kaniadto karnero nga ihalad sa altar aron mopapas sa sala, aron mahiuli ang relasyon sa tao ug sa Ginoo. Matagigayon nga siya naa sa santos nga misa, naghalad sa iyang lawas ug dugo, mao siya ang karnero nga mopapas sa atong mga sala ug mao kana ang mopa-restore nato balik sa Ginoo. Mao na ang santos nga misa ug kanang atong Paschal Mystery ug Paschal Triduum nga naa sa Huwebes Santo, Biyernes Santo ug sa Sabado Santo, naa sa santos nga misa ug maunay gitawag natong living sign of God's love. So, mga igsoon diya ni Kristo, sa atong pagtapos ning atong recollection, hangyoon ko kamo sa pagpamalandong sa atong paghatag og pagtagad sa
Ginoo diha sa Santos nga misa. Ilabi na sa atong panahon karon. Kumusta man ang atong pagtan-aw sa Ginoo nga matag gigayon matag gigayon tambong tagmisa naa siya usa ka pagkaon sa dagway sa tinapay, usa ka karnero nga nagpahiuli nato ngadto sa Ginoo. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, una sa tanan, nagpasalamat kami sa imong dakong gugma kanamo. Nagpasalamat kami sa imong paghalad sa imong kaugalingon adlaw-adlaw, sa imong pagtabang, paggiya kanamo, sa imong pag-agak namo kung kami maluka pa tungod sa among mga gidala-dalang mga kagulanan, sa among pagdala sa mga responsibilidad, sa among kasakit. Daghang salamat sa imong gugma diin kami nahimong nakakita sa kaanindot sa kalibutan matag adlaw sa pagsubang sa adlaw. Ning among pagtapos sa among recollection, among gihangyo nga magpabilin din ni sa among kinabuhi, sa among kasing-kasing ang lawom nga pagsabot sa kahulugan sa matag tuig na mga selebrasyon sa Semana Santa. Kini mahimong among kasinatian sa pagsakripisyo, kasinatian sa pagpakamatay aron mabag-o, o kasinatian sa paglingkawas sa kangit-ngit ug hugaw sa sala nga mao ang pagkabanhaw. Ginoo, among ihalad kanimo ang gabi sa among pagpamauli nga mahimo kaming hapsay ug malinawon sa among pag-abot uban ang among kahigalaan, pamilya, ug nga malinawon ang among pagkatulog ug puno sa kadasig ug malaumon sa pag-atubang sa lain na usab nga adlaw nga moabot sa among kinabuhi. Kitang tanan, a light unto my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. Inside this joyous day so close to me, you pour your love, and now I know you are Jesus, my Lord, my God, my friend. You touch my heart and taught me what is right, oh all my friends. You're really different.
Kalihog manindog. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaaga ninyo ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Daghan salamat.